Kalawagan ko kuan silikan paludurong ko sa nila budagan. Okay, ay kinakalalo bisa kun kuna. Pwede rumah-rumayo ang mga kung pamasilikan ko kayo. Mawa ako sangon-sangon ko na. Ay nakaka-ma-apply siya. Apply na wahin pagkuan ini. Pamaludlod siya na mga budagan doon. Sarang sa ini ay pamawad siya na. Okay, ang bihad. Sinawal jaman, sinuling jaman, inadayang lugay na wituanan, way nakaumpalingan, miabot na tiyahunan, ulang kabus na iniyan, way kakahuy-kahuyan, way katubig-tubigan, way kabugas-bugasan. Nahilo na ragit pikilag ko, biya na hindi, himaguli di na ako nagtauran, maray na ako, no, yagpapalayan na sabiyon ha, akid karagat-dagatan yun. Wala way mahunit to ng isukbaran pihayli, way tuwig, way kahoy, way bugas. Mayroong kakahoy-kahoy, mahunit Aw ni batan jo, way bisan lanagas. Amo di ko'y kapagbuhi makakayo, mayroong kahoy, mayroong lanagas. Magmula na mabot dubi tingay gisok na sab kami, magsanaw na sab kami rubi. Bukod kayo ni kay agulin bago ini. Ay kapay kulong nakribi na. Mangini mako antayrad. Si Bandong na sabihin na rayang. Pangako lang mababa ko ba. Selda, ini di mo kuman. Selda tirong-tirongan da. Gagay-gagay ini mga tadi ni kay sinabain ni kay butang ini magsukol lang si biutangan. Mababa ko ba pag kuan ang kulong pagkanarang ko kalangan ni na rayang kalu-kalu ba maimingat ka. Inadayang. Nabituan inadayang. Lugay na bituanan. Way na nagpakakinam. Way na nagpakananan. Ayang, way roon na mamamam. Aun inilahing sabi putang. Piutan na kiragol biya putang di na may kapaggata. Mahunit to urol-urol ko to ni bata-batayan. Magmula na sa bangkong karugpakan. Wala magbiadahin ko lang kamos, magmula ako lumugay. Tuog ko na himagol, kaplusan na siya dyan. Natuslok na lang ijungol ko sina. Kuha nili, amo may nagsisibuli na asma din rin Katuog ko na himagol. Ay, yari na yan, nagdurupang-dupangin urumahay na Iba away ron, way kakahuy-kahuyan, way kamukas-mukasan, way ron, bisan lang nagasya ton. Mabot domini, magsanaw kita. Butangan ko na sila kayo tinggi. Magbutang ko tinggihan. Biyan din kagi. Pausmuhon mo namang paraga. New Year na. New Year, nataong bago na pag pinabiyan na nakkalmo. Kung naman ko biya nag-indol na paginis. Parawan na nakkalmo. Kulang ka mo, so ibisan lamay ato, na kaista-istaan. Butangan ko silikan ko na parayawan na ini bangin ni makakuan. Paragan unta naman kapahitong laon. Pamangas. Harap pamangas. Doon halaw doon, doon na. Para unta, kaya matukuan, liabi. Iban uno ba? Kaya matu, Jack unta, para dumawin dakan. Buatong tanad dyan. Iba mga tayring. Kaya matu tayring. Langan-langan ang kuhin na rin. Kalubi matahon ba mo na New Year na biya? Kalubi mamaya nakako. Amo biya kalangan dito. Inadayang. Nabituan nun, inadayang. Nabilang, happy lang. Nasunugin pa sinulang-ulang. Ay, babal kau tuli ni. Dahil pa kau kain, away kau nakauumos. Auno, biya din ikaw sa ata. Kulang ka mo, sikan ikaw magkapinda rin, humul-pamul. Mapinda na dyan, tahunin akal mo rin, mapinda. Maraynin, 2024. Konsum 2024. Ay, nayan na sabihin uno bahayan. Alay ko masalam. Papagtinggi una ko hay ni. Papagsangon una ko si tinggi. Babal matuli ni. Ang kakana ka mo babal, way. Yan ni. Mapinda na dyan, tahun, way. Di magkapinday na kanyo. Nagdurupang-dupang adya ka mo. Magbagong buhay na ka. Magbagong buhay ka na. 24 na biyaon. 24 na biyaon. Noel. Pagkabiyaon Noel ha. Kalangan takaw. Kalangan na. Dumugo ko si kalangan niya. Kati. Kalangan uno may ni. Kalangan uno. Kalau maya nakakuy. Ay naman baka mo babal ba to di magkapinda. Mina na dyan tahon pikiran niyo magkapinda. Kati. Kalangan Noel uno may ni. Sinawal jaman. Sinawal jaman. Na ang kakuang ka mo. Ang kauno may ni. Ang kakalangan ka mo. Nabito inadayang. Wala na nagpakakinam. Aro, hinababal manggura-gura dyan ka. Amo to din tingog. Allora mi attai!